Sa ngalan samahan ug sana kung sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Mga usab kanimo. Mga igsuon, aron mandamtala sa pagsaulog ning santos nga misa, maghinulsolo na kita sa atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan, saway paglimod, isugilon ko. Sayod ka man, kining alaot, isaling lamang sa kaayo mo. Huwag kang ang akong kasalanan o kang kaluwasan nga kung ipaabot, ipakalaon mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos, tigpahiuli ug may gugmaon sa katarong. Kabigangan ha kanimo ang makasing-kasing sa imong mga alagad. Aron kami nga imong gilingkawas, gikan sa kangit-ngit, sa pagkawalay pagtuo. Dili unta mo biya sa kahayag sa imong kamatuoran. Kini among gipangayo. Pinagi sa mong Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. May pipila ka tawo nga nangabot sa Antioquia, gikan sa Judea, ug nanudlo sila sa mga kaigsuonan. Sila nag-ingon, dili kamo maluwas, gawas kumudawat kamo sa seremonya sa pagtuli, sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Kining pagtulon-una, gisupak pag-ayo ni Pablo ug ni Bernabe. Busa, gikauyunan nga si Pablo ug si Bernabe, ug pipila ka mga tinunaan sa Antioquia, mangadto sa Jerusalem, ug makikita sa mga apostoles, ug sa mga kadagkuan, bahin ni ining butanga. Busa, gipagikan sila sa simbahan, ug sa ilang pag-agi sa Phoenicia, ug sa Samaria, gitaho nila ang pagkakabig sa mga dili Hudeo ngadto sa Dios. Kining balitaa nakalipay pag-ayo sa mga kaigsuonan. Pag-abot nila sa Jerusalem, gidawat sila sa simbahan, ug sa mga apostoles, ug sa mga pangulo sa simbahan, ug ilang gisuginlan sila sa tanang gibuhat sa Dios, pinaagi kanila. Apan may mga magtutuo nga sakop sa pundok sa mga pariseo nga mibarog ug miingon. Kinahanglan gayud nga tulion sila ug patumanon sa balaod ni Moises. Ang mga apostoles ug ang mga kadagkuan nagtigom aron paghusay ni ining butanga. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorium. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako ang hihingan ako nila, mga tulad kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako, kay giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ug karon nagabarog na kami sulod sa imong mga ganghaan, O Jerusalem. Nalipay ako nga gingan ako nila,
kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem nga gitukod ingon usa ka syudad nga gipundok sa kahiusa ngadto kaniya nanunga sa mga tribo ang mga tribo sa Ginoo. Nalipay ako ang ginanako nila. Mga katong kita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan, ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako ang ginanako nila. Mga katong kita sa balay sa Ginoo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ako ang matuod nga punuan sa paras, ug ang akong amahan maoy tig-atiman. Putlo niya ang tanang sanga nga dili mamunga, ug pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga aron kini mahinlo og mamungag daghan. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Gawas kon magpabilin kamo kanako, dili kamo makabunga, gawas kon magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras, ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako, may sama sa usa ka sanga nga ibalibag og malaya. Pamuniton kini og dauban. Kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo og bisag unsa ug madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungag daghan, kapasidunggan ang akong amahan ug sa ingon ini kamo mahimong akong mga tinunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, gipahinumduman ta sa Ebanghelyo karon sa usa ka imahe nga kun wala ang punuan, wala gay mahimo ang mga sanga. Kung dili konektado ang punuan or ang mga sanga sa punuan, malaya kini og mamatay. Mao man ni imahe nga makita nato bisag asa. Ang sanga nga nindot kaayo, putlon, unya dili na makakonek sa punuan, tataw klaro kaayo na magkanam gyud siya kalaya hantod nga mamatay. Gihimo kini nga imahe sa atong Ebanghelyo karon aron pag matuod nga kita mga sanga matud pa sa Ebanghelyo, matud pa ni Jesus, ug ang punuan walay lain mao ang Dios. But pasabot mga igsuon, kung ato ni siyang sabton sa lawom nga pagsabot, dili gyud ay mahimo kung walay Dios sa atong kinabuhi. Malaos ta, malaya ta. Unsa man nga klase nga kinabuhi, labi na gayud ang kinabuhi or aspeto sa kinabuhing espiritual. Ingon niini ang kinabuhing espiritual mga igsuon. Dali nga malaya kung atong ilapat ni dito sa tuang kanang kaugalingon, usahay namay panahon nga nindot kaayo inigsugod. Siguro nakakonect pa ta sa punuan,
nakakonekta sa Dios, musaad ta sa Ginoo, Ginoo, muserve na ko nimo, Ginoo, kanang magpabilin ko nimo. Apan doon na say panahon nga sa kadugayan maluya ta. Ngano kaha nga maluya ta? Usahay maluya, usahay gani mawala. Nganong nalaya man o nganong naluya man, posible mga igsuon nga wala ta maka-connect sa punuan nga mao ang Dios. Unsa man day ang koneksyon? Ang koneksyon mga igsoon kun ni Kristo dili lang kay mo connect lang ta sa panahon nga doon natay gikinahanglan. Kundi mo konekta sa adlaw-adlaw sa tanang panahon sa tong kinabuhi. Aron di ta malaya, aron di ta malaos. Unsa may buot pasabot sa matag adlaw, ikinahanglan nato nga mo konekta pinaagis tong mga pag-ampo sa Dios. Di na to ikalimot nga sa kadaghan sa mga pangitabo sa kalibutan, mao'y makaluya nato. Mahal gasolina, brato ang sweldo, o unsa pa, etc., etc. Makaluya. Apahan mga igsoon ko na Kristo, kun mo konekta sa atong Ginoo, dili og dili ta maluya. Nganuman, dili man ang kalibutan may atong gisiligan, kun dili ang grasya sa Ginoo. Ug mo ni maghatag nato og kadasig gihapon, taliwa sa mga problema, taliwa sa atong kasinatian, maghatag ipog kadasig. Nganuman, ang atong gisaligan di man ang kalibutan, kundi ang grasya man sa Dios. Mao na nga mo konekta sa Ginoo. Sa unsang paagi, una sa tanan, kinig yung pag-ampo. Doon ay ginaingon sa spiritual writer, biyai ang tanan, ayaw gyud biyai ang Ginoo pinagi sa pag-ampo ug mga sakramento. Kay bisag unsaon mga igsoon ko na Kristo, nanginahanglan ta og Dios. Mao nang mingon sa Jesus karon, kun wala ako, wala kamoy mahimo. Mga igsoon, kikinahanglan nato ang Dios. Nanginahanglan ta og Dios, ug ang Dios andam nga modawat nato sa kanunay sa tanang panahon. Ug mao na mga igsoon ko na Kristo, nga gipahinumduman ta karon nga kikinahanglan mo konekta. Sa tiuna, pag-ampo. Ikaduha, sa mga sakramento ngayang gimugna din sa kalibutan. Dunay 7 ka mga sakramento. Ug labaw sa tanan mga igsuon ang sakramento sa Santos nga misa. Mo'y maghatag kanato og kabaskog, kadasig. Kaya ang sakramento sa Santos nga misa, mo'y maghatag nato pagkaon sa atong kalag, pagkaon spiritual, aron ta mudasig pa diha sa pagpangalagad, mudasig pa diha sa tong pagtuo. Aron di ta maluya. Mao mga igsuon karon nga naata dinhi karon, kun ugaling dunay panahon nga maluya ta, kinahanglan nato ang pag-ampo. Kinahanglan nato ang mga sakramento. Sakramento sa kumpisal, tanan nga sakramento, labi na ang sakramento sa Santos nga misa. Dili lang kay sa panahon nga manginahanglan ta, kundili sa adlaw-adlaw, kundili sa matag simana, matag Domingo, nining pagsaulog ng Santos nga misa. Consistent sa tong koneksyon ngadto sa Ginoo. Dunay gibutang diri mga igsuon, ang dili magpabilin kanako may sama sa usa ka sanga nga ibalibag ug malaya. Pamuniton kini og dauban. Palihog, manindog. Hiniusa sa atong pagsimba sa Ginoo, masaligo na itong dadoon ang atong mga panginahanglan at ubangan sa Diyos Ama, sa Diyos Amahan, nga mag-ampo kita, Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang kahiusahan nga nagagikan kang Kristo,
ang matuod nga punuan sa paras, magkabig sa tanang Kristohanon ngadto sa simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingugi ang mga pangamuyo. Nga ang mga kaparian, mga relihiyoso, ug mga misyonero, magmatinud-anon sa ilang tawag diha sa simbahan, ug magpabiling hiniusa kang Kristo diha sa ilang pagpamuhat. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingugi ang mga pangamuyo. Nga sila nga gisulayan sa mga kalisdanan sa kinabuhi, magmatinud-anon kang Kristo ug sa iyang ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingugi ang mga pangamuyo. Nga ang mga masakiton, makakita kang Kristo nga tinubdan sa kusog ug sa kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingugi ang mga pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingugi ang mga pangamuyo. Nga ang mga matuuhong mitaliwan na magpabilin diha kang Kristo hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingugi ang mga pangamuyo. Ginoo, kung wala ikaw, wala kami mahimo. Pamatiang ang mga pag-ampo ug bantayi kami diha sa imong pugma. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagdaigon ka Diyos, amahang langit mo, ninggaw sa mo, mga masalay po, ang pagpapino, naabot sa yuta, ginamasa kamot sa ang pagpapino naabot sa yuta, ginamasa kamot sa tao. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang akog inyong sakripisyo, nawaton ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Duwaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa mga kamot. Alang sa pagdayeg pagmaya siya ngalan. Alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos sa simbahan. Ug Ginoo itugot nga mapasalamaton kami kanunay, pinagining mga misteryo sa Pasko, aron nga ang makanunayong buhat, sa pagluwas kanamo mahimong tinubdan alang kanamo sa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga mahan, Diyos nga tunayg makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud nining mahimayawong panahon sa pagkabanhaw. Kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mo hunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanako. Ug diha sa imong atubangan, nanalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gihalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit.
Santos, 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 Ginoong isa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santos gadi kao o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga kasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mawang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, ni Kuwasi sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usam, nihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o og tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iulalang kaninyo og alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasahilo. Buhatag kini aron paghandom kanako. Kiniyang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo mabalikan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang og moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria nga inan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang iyang bana. Uban sa mga apostoles. Ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo'y kong atay kuno kung ikaw nga himayaon. Pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo magkagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manonobos. Ama namo nga nakas sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka na ang imong gingharian, matuman ang imong
kamayon sa langit. Ang kalanula mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, Upasaylo kami sa mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga kasala kanamo. ug dili mo kami Tugyan sa pagsulay, inunuan-uasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Jesucristo, among manonobos. Kay imo nang hinaharian ang gahok ang himaya, hangtod sa kangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manausab kanimo. Karon mga igsuon, ato ipakita atong panaginigsunay. Panagdait manaa kaninyo. Peace be with you. Peace be with you. Sa Diyos na nagawatan sa mga salong sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kinimaw ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bula nang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay, kalawat kalawat kanimo. Apan Apan ni mamulong mamulong lamang. lamang ug mamaayo ako. Mag-ampo kita. Ginoo, pataling hugi ang mga pag-ampo, aron na pagsaulog sa among kalungwasan, makahatag ka na mo hinabang nining kinabuhi, ug makapanangat ka na mo sa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahala ng Santos nga misa, dadaang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.